Bandido! Bet Masday Finals with beat na ni Karanday. Final battle yan, ano sa tanan? Big shoutout sa tanan ni Harry Caruno. Year-end event para sa kalunasan. Check na niyo ba yung syempre na merch. Supportahin na ninyo. Kauban na to. O salamat. Permanente ba? Shoutout si Sean sa pag-pusong Mayo. Yeah, shoutout sa Dumudumong Records. So, kinatudugayon sa akong to! Make some noise for Crazy Rock! What you say is true. The Shaolin and the Wu-Tang could be dangerous. Yeah, shout out to sa Reds ko, salamat sa pang-sponsor, Piscal Clothing, Cantinag Clothing, yun. Ilang bim-bim, shout out, Ball. Yeah, shoutout sa Kiburi Vape Shop. Kung sa akong wala, make some noise for Rasta! What you say is true. The Shaolin and the Wu-Tang could be dangerous. Ano sa tanan? Ang bulbo. Yeah, so wala na nagkwentos. Asa man? Asa ba? So, piliin lang una si Crazy Rap. Yo, minagayaban siya yan lang tali. Buang. Para sa kalunasan, Bet Masday Finals. Crazy Rap, yo. Lagi ni. No, junti raw ni Ron. Pangita na iti. Yeah. So ayan na, yawa na eh. That's two cents. Yeah. Parihat ang gutong. Sa balik-balik. Yawa lagi. Balik-balik ba? Sorry ka bra. Sorry. Oy. That's two cents. Yeah. Pareho madragon o karon kinapangabutan na na tong niron kung kinsang kayo ang mapalong. Pareho tang gutong pero dili man ko palamon sa panis imong nawong ko mismo dayo ang mo champion. Kaya kung kahait na sa dila diri ang inyong kabasihan makita na nila kung isabihin nung kinano sa pinangaraan. Di sa pamila amo tira iguran ako nga madapugan. Kaya kung maghiha pa tao pila ang naabot dili malamangan. Kung malamang nangandami palag daw tanawan na ng imong split kung makasplit. Pero kung di manggani dinihait pag-ilomgin dili ka makadikit kaya masigra ka kung magpa-admit. Grabe pa nga mong utong mura magdi na mo ginhawa pero ang linya kay wali tumong di ka tunong sa mga gadiga di ka duot kung di pa abot di ka abot wala tira di ka lusot ako nagkupot sa kadaugan ugarian ng liga kay dili na ni nga makahit dito na ni sa kahon kaysa scheme nga ako ang agihimura ni sa malubong mong paghilom na lang diha tsakim kung dili ka makatong kaya silbi ang pagdali ko sa disgrasya ra ka paingon. Sige pagdali pa agis flow ni mo ikaw ang rasta pero ano mamastob man ko nya naku makigera dili ni katarom sakto rasta ang pangan maupiti ni sabong dili nakabarong pura nakaugubog nganong gipugos bagat mo sa dagan ka ayog load gusto pa nga mo balos pero wala na kusog maong ako na mo lahos yan kinsa man na sunod yeah lamat Yo. Ano na? Whoop. sorry Bart Airbed. That's two cents. Yeah. Yeah. About this piligahi nga lakas sa iyong paminaw Gatoo siyang kapagsik na i-fighter nga maihaw Desperado ra ka do dili matay sa kong kinilaw Ihagad akong unod kaysa bukog ni mong pasiaw Di na malali sa pagka ako ang gahimalahi sa mga kamao Pasensyahin ako kung na kay maulo Kalahin nga mita sa mga bago Di pa mao kini nga ira dipindi sa mood Gikit sa hood nga dili good Pero dili to good dude Mapatrap man o mabomba Playat diskada storya kay pamasin ng gibuhat Ug musalang naman gani kumplituha Ang Ricardo sa dama ang panagang Kaysa kung punch ka mang hilamos Di makapasar dere ang mga alanganin Murag nakavalue kaysa utok makapraning Di na ko sa lahong imong bes na ko kay loser Trak nga multikabra ang nibangga sa bulldozer Gamasagad raman ni patagad na pasag na raba ang papel Wa, sulos ka huni kandela Tupong tiil niya maghigda Di na kilang agsemento diretso sa'yo Takay di nakako, takay di na po Di na maded ba karong agiuba Kaya karong agiuba na anin maded na Maong pasensya Wa ko maanad nga sarap magpakatawa Imuhan ng ngaruta Likong kag manubela Ayaw kong manihui Kung may saktong gasolina Porbida Buti. Pwede na gini Rob. Piste na ni. Tanaw ko notepad Bert. Sugod ka.
Shoutout ni Piboy, oh. Pangnar ba? Yeah, yeah. Suga to ba deh? Yeah, yeah. Estilo ni mong piliti nakatarong di ni makadikiti mga irong vaksinis kada igodo sa sulos sa kapiti rekasunog mahimong apo bitbito na kuninguluho mapaputol ka patakaran ni Zobol makatilaran ni Lugol dilubid ako ni Redol pero dili ni makapul ngay ako waning nga ganon nga dili ba ihit sa kada score walin ni yawa lagi kana Time. Ano oras na? Yeah. Ay. Ako ni bro, nganon ni sulod man ka sa panahon ko. Para di madali amuhar ang mga bali, mga gupo ko'y panabi, mga lunod sa kong kwali, makabuisit ang panghagit. Malabay-labay sa kong pagdawit, haros ng panit, igong pakalit, na kung makapakapamuragi baret. Akong sinulat ni makabuang dong, pero kung mo explicar ni kay mapatundong, ni masalak ron, niya ihagtak ko, mo pag-aras ako tama ni mataktak ron, makong taktak ko, niya padagtap og mga luniding nga murat-rat dong, mga tira mong gimbala si mong atensyon, akong lirik mo takig si mong latest ron, bra. Di ka sa isa kong gubot ka na sa memor. Yamas lamay panig ka kanta sa ilong. Gaapan na lipod og siguro mailong. Kaamaingon ra panamin ni imong hili kong bati ay giuran. Ug nabisik ka sa bisik ako bisik kong pilay ipahuman. Mga pilo sigaan bisag di kalabhanan. Mga lisbo iguman. Pagbihib sa kong harana kailahi ko mo gitara. Kaila ka sa kong tono pero dili sa kong plaka. Pila-pila pagkatila pagkapin na rosa nila malala. Mga regalo maoy akong ipakita. Bago din mo nakita din naisip na sa bata kong mapalong nga suga na ay lahi nga ipakita. Hilabi ng mga hina mga bungol sa kasipa. Murakag nakapalina. Di Parisun rontal. Gawin. Sige lang. Sige lang. May gabi, Bard. Bisan bye. Ilan man ako siya good 20k premium na ninood. Siyang nga doon sa? Nga, may. Sige lang. Gapon pa man nagisuwat, Bard. Sorry kay Bard. Yeah. Ay. Yeah. Dula-dula rhyming daw pero ngano man di pa ka maka-timing daw kisa pass ni mo batel pagka trying hard gusto pagin mo utong nga murag diving squad pero time sa brad ngano kusog man ka mong utong nga sa mangyugaan ang anato ko to siguro dito nakatong nagimo ka usan dayo maudi ang naigahom nga mo ripos ikaunom nasak pa na kusog man di ay ka mo suyop animala ka awan imong gihayop ministiha ka nga rasta ka, nya rasta ka pero manoyo pa yoga lang kapaspas ba grabe nga mo subay way hupas di ba lima ka plastic pa kakalas na ka sa kwarta makalas pagati manina kay tambang nagikan ako kay ikaw usaman ka amigo pero naaraman na nimo kung dilisad ka na kumutuo pero kung dilig yun no magpagahigahi ka sa imong ulo mauna ang ako ang atantangon ng lapas mura naka og letter nimo magilitan masilaban wanay takas bisag asa pagkapaingon magunitan mahiwaan pagkamalas na lang kay masudra sa kahon di kaluyan kay nayawaan kaysa kamatayon ra sa deni paingon mga letra ang hinagiba na ay mga muwanaw diri nga mga dugo dili ni magsilbi bisag mabilis ni igura ni mawani kung ako ni mo testing ako ning sa pulang nga dali na ang mga gigamit niya nga mga taktika pero basic ra sa katulin ni mabitin igura ni mabili bisag testingan kani malagsikan kani pastilang pilig habog na arang na ba sa tiilan nga igihan kini gasunog ni Mr. karon ni masigihan sige bye himo gini Bart sorry guys why Yeah. Rasta. Yeah. Sa wakas naganap na magpatunay kung kinsa ginaghangal diri sa atong kalahian mga rus na palagi mapanalita masapian kung imuhang mahalingan wani paraan mo sugod na ni kasilan mga preno panghawiran sa kumbars gipapawiran maghigot ka sa liog kaysa presyo ni kadawat ipuro ka pahanginan sige sulay lang gud dirig labang di rasayo ng kada baitang hangtoda makapalag na ka sa atbang na ay peligro ang kada hakbang
Walay gitipid sa ing aning langas, binali ay ug sungay kung kinsay lakas, ug na ay makalas sa ing aning haras. Bra, di ka kapanig sa na ay rabis, kami big makapaagan ni kalindiretso trauma ang sakit, dili ka kari kalapit, maong asahin na dapit, ako'y musika kay legit, kay makatulog, gigit ang mga pulong sa kung dulo ni mabun. Daak dili sa man ni sa imo na ay hu, baak di pasokin na ubiso, pagtuong pudo ka iko, magtuhoy permi ang iko, kung dili na makasibok. Real talk by when nabating nga limuot si mong drawing line, kay di makasaka mga ingan nga kabuang pag-insayo o pag-ayunan ni mo ni matubang. Sige baka ta, hindi pa matugkad ni mo layata, wani panggasa ng imong dala, ug wani panglasa ng imong gama. Isa. Let's go! Akong kabangis murag wanay kalugaran ng mga pinting mananap diri sa kuma sa pulan, walay puwang ko makigira makipalit sa alam, madiktahan sa kupang isip mabaga ni malamang walay paki sa imong lyrics sa dili manggunan lang di makauni mong lutok kinalubra ang katabang. Oh, ay katingala sa aning nga flow, lahig igok muraog nakablow, ayog lubuga og di paklaro, kaisira ani way gamit siya bo. Kung di pa maoog na ay mang-o, sintado ni mismo ang kada buto. Boom, mula bus ni sa pila ka boom, boom. Ay mo kabala ka kung unsaon pagpatay ka ni nga krisi nga mo kisira ni sa kung galamay hanto mo tipi imong isi kay palyado imong style walay napili nga ang aya ko pa nimo pahulay. Sa imong ginabuhat na puno og pag-unawan ni ka baka mo birabi sa namaraga og gay gipugos imong kusog ko maabot man ganin nimo tunga-tunga ra. Ha? La? Hag? Ba, sa kuwang napundo ka talatan mo gisagotok sa bata, kadabok akong papel nga mga letra di mo hupa kundi gani kasakay pag imong sakinan kay dilini nga batawan ni imong gihangaran. Ay nagkataka ko mga tigo mga labaliwala imong arit kung ako nay makabuga. Piti. Para sa kalunasan, Bandito, Get Must Die. Finals, Crazy Rap versus Rasta. Yan sa balik. Solid job, Peter Kesanangay. Judges decision, 5-0 para ni Rasta. Yun, shout out, Crazy Rap. Judges, maliw, kanina. Wadati ay pinag record sa polo. Actually, first round, naglibog ko akong itabla. Rhymings, mas labaw si Crazy Rap. Sa flow, mas labaw si Rasta. Pero round 2, round 3, makita ninyo klaro na Rasta. Chris Day, kayo TV Whiskey, mutar ako si Rasta. Klaro kayo sa pagsakay sa beat. Mas swak siya, mas confidence. Rasta by 3. Rasta MD ako i-mutar si Rasta. Obviously, gidaog naman dyan kay nayapo si Crazy Rap. Mas straight na ako personally dyan ang duwa ni Crazy Rap sa yung mga flow. Yung saan yung tikas pero ato, yapo. Dako sa kaya nga pumater sa dyan nagdako ang mastery sa inyong lyrics sa mga tayo nga ni beat. Mas straight na ako si Crazy Rap kaso nayapo na dyan. Hangga Rasta on the other hand, medyo monotonous yung mga flow, balik-balik na pero nadaog rin dyan sa yung sa niyang tikas pag-perform, master sa yung material. So, Rasta. Yo guys, Apollo, parang ako. Tuwan akong i-bota to. 1 o 2 para Rasta. Round 3 gano'n ko, Crazy Rap sayang lang yung round 2. Kaya Istanbul niya. Ay pag-asa ito pero Istanbul magin. Tournament to ay stricto sa judge. Shout out ni Crazy Rap fighter. Sabi na yung round 3, raps niya. Yeah. Yun, ang taan si Rasta ay makita kami sa bato. Sige, mabangan mo man iba.